Unsa ka na kasi game ka kisi? Ano chat boy? Chat niya babae na sana. Lang nga maglaki nga. Ka. Wag ko pagikon patuli. O na diha kay tawlawan magiganda ko. Di magpatuli og di mo dagko na bihod ng tinais bangos. Si bihod boy, sum na bihod. Elam diha unsay bihod tik god. Nga kaguwang na magika magpatuli talawan gikang dako. Kinsa naman po nambayhan na imong ka-chat? Kasi kuan ko pa hinatag ning dungno ligot. Daw, mapar ba di ba? Sige kayo. Puti sa asan, nakita hindi ka na. Sa Facebook. Lagi ang profile eh, magwapa kayo. Puti profile? Asa ko na. Elam diha ay. Ka. Pacat-cat ka diyang buanga ka. Ya, nayo na din imong tuli. Namao lagi pa oy kay problema basa-basa para ba ni? Mana diha kay dalawan ka. Pa, paling inatay. Taasa oy. Yasa na ayo na baga tong tuli sa kong amigo ronda kaya ata makigmeet ra ba tong amiga na ko na. Sana all. Rion kraho be. Hilasan uri ko ni buanga ka. Uwag basa Suya, tuli. papa. Suya. Guwapa tong mama ni mo. Plaza ko no pa. Pagpuyoy. Para ba ni maayo basa-basa para ba ni? Naam lagi ka diha anong naglingkod pa man ka diha. Sus ang akong amiga nagsigig chat na ko nga makigmeet sa nimo karon. Ya sa magpusta man ayaw nang tuli nimo. O lagi ni problema do kay basa-basa para ba ni? Sigura tabi grabe ko tasa oy. Imo sa nagitudloag og uwag ng dugay kay nagpatuli. Ate tiguang nang Kawan, pagwan ginako. kita tabi. Patuloy magsisidyo daw. Sus Ginoo taon ani grabe no pagliki taon ani di naman ni dag. Di naman dag budbud. Putro naman taon. Orang palang hoy. Banga mo dagko. Ya kaya pa kanimo na ron nga to ano to kapilas na ba naghuwat niya. Alag na hilos na eh. Ha? Buanga ka. Tapa! Ay, masa ni napatay tiyo. Dong tarawa ko dong gusto ni kamatis dong. Hala dong. Patay oy na ukal man kugan ani dong. Yati basa-basa pag gid ay dong. Yes man kaya ka ni mo ron. Sus Ginoo in taon ani oy. Ari dong, lingkod ari sa sa tutuhana nga ni kalit ra magbarog. Ano pati na bunugas mo. Papa mo gusto. Uy, klaro rin. Baba dito nimo. Papa to no ko no. Buti sa daw papa ha. Klaro man. Lingkod ari asam ka. Magkuha ko kuliw ko cellphone be. Tawa na. Ya. Isti, dire ra ba na ako nagsigig kuan sa tao. Noy nagsigchat na ko nga asa na ko tong amigo na ko nga chatmate niya kay. Muna ko siya kaligo, o siya giyo. Arong na dong wala pa rin pangihiray. Wa ba lagi na usa ni sigchat na ko niya. Ya ako mao ka kamtila ka ga. Ah, tilo long kamom tong tilo ice cream. Ya tira. Let's go. Tarong go. Bakit ako mag-usaw na magtila ko be? Ano? Oh, na. Oh, sige no. Agile na kay. Bantay bitaw ka na iwan. Kugan mo angkat mo bili na. Asa na ba sa kakatiang-kiang mga? Sakit tipay, kay klaro eh. Let's go, tomog tila. Magmeter ba? Net, lagi, di mo na ingon tilaan ni mo dito. So din na pa. Tutoy pa ka na, pinabaktin ba, ano? Ano, na? Tutyan pa din na pa. Tutyan, pinabaktin ba, ano, mo? Ana, di kay... Dito kang tila. Los yung buhanga mo. Layo, orgi di kay mo nako. Pwede, panuhot kay ko ni gahapon eh. Titutoy siya nako. Na, maori itong baka, nagyugo na ng toke. Maori magitot yan ka. Ilaw din buhanga ka. Kinyakan mo, boy. Bahala ka diya. Mag-ilis ko pa, meet lagi bro. Bahala ka. A few moments later. Ay, gaya sa ni bata nagilit ay bro magbabae ni magilit yung tao no. Dong.
Pagdali diha oy kay naunsa naman yung taong ka mag-ilis yung taong ng lipstick baga. Puro mo to. Akala mo yung amigo. Oh grabe. Tiprumaha oy. We, di nga. Grabe butira yun. Kondisyon Ay, nagkunit mo ka na. Anay ate na no hadlok. kayo. Mahadlok di ka mo bagid na sa karasunis ni Samot nagbagid sa Wa ra gining gilokron. Ha? tubi ko ha. Unsay kuan dito unsay sige formal mo dito bisig. Nay awa bisig di kaabot na yung ating tugtong. Mayati ra. Tugtong nga ano na ron. Ilom ni ay rundron. Tanay mato na ta. Grabe kusuhan ni mga di atira. Nagbaabot ta dito sa bigan na ko ay pagngana sa amtang. Bantay bitaw kang. Hinampak manitawhana oy. Ingon makigmate niya. Wala di ay. Gikan ra ba layo ra ba kay niya kung gigikanan. Wa gyud reply. Apit ra ba tan? Abot ra ba kita niya? Klaro na kanay mo ha? Asa naman na. Kira mo ka to yung Dili to yang kuan ganina ni chato nako. Nakari ko no diri mo. Kasi na chat pag Na, sa pagtanaw cellphone gidili na ko kung cellphone buanga ka kay nagtuong kung nagchat-chatan mo. Klaro oy. Tanawa niya basig na i-chat niya kaasa mo dapit mag-abot. Wow! Yummy! Ano? Siya'y ano yun? Grabe! Hayaga ra! Grabe! Subukan gamitan. Nya! So kayo. Up na. Ato sa ko kay... Mag-abot mo dire niya lain sa gigang mag-score ko. Scorer ko ninyo! Ato sa ko, mao na lagi na. Sa... Wala na ha? Umiga? Ato sa ko day? Ay, bala day! Ikay Janilin. Oh, ikaw mag-direct. Sana all. Kaya man ka oy kanang puti man kay ka sa Facebook niya, sa personal. Dubok man. Grabe sa di mo kahinawayo noy. Gilad mo sa gay ko nimo. Sa imo profile sa Facebook. Gwapa kay ka na sa personal expired sa ako kagud. Profile oy Sa ay, ginawa yun sa kay kanako. Burasad kang kulo. Oy doy. Ikaw na gina. Di ba ikaw to magituli? Yan to yung adlaw. Pabitaw to ngaram day ni. Ayaw na day! Wa pa mayo pero wapit ta. Gituli, di bago din ang gituli. Ato na ko naman. Bago pa na ako gituli day. Bago din ang gituli di ay. Yaks, bago pa din kang gituli, wag ka nagstorya nako. Basa-basa pa din ang imuhay, yaks. Ew. Basa-basa bitaw. Di ko ganto. Dili ko ganahan kanang bagong gituli. Kanang wala na kanang humanag tuli ko ah. Manang gutulay pero pa mayo. Paayo sana imong tuli. Tawlawan magiganda ko. Di magpatuli og di mo dagko na bihod ang tinais bangos.